Uy, nganong na may Lazada karon og Shopee? Ham nagikan isay nagtukod niini. Sa una wala pa Lazada na gitawag nga Amazon. So kaning Amazon isa sa pinakadako na kumpanya sa tibuok kalibutan. Tag-iyaan ni si Jeff Bezos, ikaduha sa pinakadato nga tao sa tibuok kalibutan kay number 1 si Elon Musk man. So kaning Amazon e-commerce ni siya, no? Platform ni siya, website na dito nagatinda og mga products, no? Karon kaning Amazon dito ra nag-operate sa US, wala pa diri sa Asia. So na isa ka tao na iyang nakita, oy, dito ra man ni sa Amerika, wala man dai siya diri sa Asia. So nakahuna-una siya og tukod og murag Amazon diri sa Asia. Ug iyay kining gitawag nga Lazada. So kato na tao mao to si Maximilian Breiter. So si Maximilian Breiter siya ang nakaunaan ng Lazada. Kay iya man nakita katong Amazon nga sa US lang nag-operate, wala diri sa Southeast Asia. Karon sa iyang pagsugod sa Lazada, no, kung magtukod kag dakong kumpanya, kinahanglan jud na siya dakong budget. So iya kining nasugdan, pero naay nagpoluyo sa iya, naay nitabang sa iya na nag-invest kini ang Rocket internet company, no, sa Europe, no. So kani siya dako kay siya nga kumpanya, investor ni siya. Kay kani po nag-invest dito o nitabang sa Foodpanda ug sa kanang gitawag na Zalora. So pagsugod ni Maximilian Breiter sa Lazada, ang nagpaluyo sa iya nitabang Rocket Internet. Nag-open na dayon ang kaning Lazada diri sa Southeast Asia, no? Dito sa Indonesia, sa Malaysia, sa Thailand, sa Philippines. O 2014, nag-open dayon dito sa Singapore, okay? So ang Lazada una siya ni operate sa Southeast Asia. So ang sugod sa Lazada, no, na sila warehouse, no, na sila mga product daan sa ilang warehouse, then sila mismo ang nagabaligya online, okay? So ilang baligya ato is mga electronic na mga product, then pila ka tuig nila bay, pila ka mga higayon is nagduwang sila products, mga product about fashion. Then pagka 2013 nagbuhat ang Lazada og marketplace, no? Di ba sa sugod sila mismo ang nagabaligyan. Kaya naman sila yung warehouse. So sa 2013 nag-open sila marketplace, meaning pwede na mamaligya dito sa ilang platform ang mga seller, no? Pwede makabuhat og account. Then ang trabaho sa Lazada, sila nang bahala sa shipping, sa payment, sa pag-manage sa mga returns po sa mga product. So sa pagsugod sa Lazada, hinay kaayo wala ka siya ni boom dayon bisan pag may investor na nagpalikod katong Rocket Internet. Kaya mga tao sa una di pa mo tuuan ng ingana online bitaw nga pag-shopping. Hadlok pa sila ng payment first, may ingana ba. Pero kalauna ni boom gihapon ang Lazada kaya ang mga tao nag-anam na ko siya tuo nga ang Lazada ikanang online shopping ba is kuan siya, legit siya. Karon pag boom sa Lazada, no, na usa ka tawo gikan China, isa sa pinakadato sa China ang nakapansin katong tag-iya sa Alibaba. Siya si Jack Ma. So nakita ni Jack Ma na ni-boom ning Lazada, so nag-invest pud siya dito. Invest siya og $4 billion sa Lazada. So mao to pagka 2018 nakuha na jud ni Jack Ma ang Lazada. So katong founder, original founder si Maximilian Breiter, wala na to, gipulihan na to siya. Ang nipuli si Lucy Ping. So kani si Lucy Ping, co-founder ni siya sa Alibaba, kauban ni Jack Ma. Pero bisan pag si Maximilian Breiter katong original nga nagtukod sa Lazada, di na ang tag-iya okay ra gihapon kay ako mo siya na kwarta, no, kay gipalit naman ni siya ni Jack Ma og sa Alibaba. So mao to sa Lazada, mao to istorya sa sinugdanan sa Lazada. Karon niabot ang Shopee. Pag abot sa Shopee, ang Lazada ani sikat na, no, ni boom na ang Lazada ani. So kaning Shopee, ang tag-iya ani is katong founder po sa kanang gitawag na Garena, no. Kung familiar mo Garena, mao ni siya ang video game developer na sikat po siya sa Singapore. So tag-iya ani si Forrest Li, no. Si Forrest Li tag-iya atong Garena kwartahan daan. So nakita niya ang Lazada ni boom na nagbuhat to siya iyang kaugalingon na e-commerce, no, kanang pareha gyapon sa Lazada nga mamligya og mga products online. So iyang gipanganlan og Shopee. Manang karon natay Shopee. So 2015 gi-open ang Shopee dito sa Singapore. Bisan tuod ang Shopee iwit na pero nigukod gihapon siya sa Lazada nganuman naay gibuhat ang Shopee na wala gibuhat sa Lazada. Kini ang pag-focus sa gitawag na mobile app, no? Ang gibuhat sa Shopee is nagbuhat sila mobile application, no? Kaya ang Lazada sa una desktop man, no? Pero ang Shopee is mobile. So kato nga time po 2015 is ang mga tao ato is uso na kayo ang cellphone, sige naghawid og cellphone, no? Naanatan na sa cellphone. So mao to ni boom pud ang Shopee ato nga time tungod sa nag-focus sila sa mobile app ilang gamit, no? Then ilang advertisement okay pud kaayo, no? Gamit sila mga artista, sikat mga personalities, celebrities, no? So gwapo ilang branding, gwapo pud ilahang marketing. Kaya nigamit sila mga brand ambassador ng mga sikat. Sa 2020 ang Shopee, mo ni siya ang application nga daghan na kay nag-download. So katong 2021, grabe na ang pag-boom sa Shopee, expand na sila dito sa Latin America, no? Sa Colombia, sa Mexico, sa Brazil, ug sa Chile. Kung nakadumdum mo si Forrest Li ang nagtukod sa Shopee, no, di ba? Kay siyempre tag-iya sa Garena. Kato iyang Garena, ang tawag na karon is C Limited. Okay ba mo ang tag-iya karon sa Shopee, no, kato si Forrest Li,
siya na pod ang pinakadato sa tibuok Singapore karon. So atong tan-awon diri is mao ni siya. Ang Amazon nakauna sa may ngana nga business no, online shopping gisundog sa Lazada. So nagpalikod, nagpaluyo sa Lazada ang Rocket Internet. Okay? So ang nagtukod ato si Maximilian Britter, pero after pila ka years gipalit ni Jack Ma. So karon tag-iya sa Lazada si Jack Ma na. Okay? Sa Pikas Bahit sa Shopee ang natukod ani is si Forrest Lee, tag-iya sa Garina pod. Okay? So kaning Shopee wala gibaligyan ni Forrest Lee. Siya gyapon tag-iyahan tod karon. Nagsugod ang Lazada, desktop, ang Shopee nagsugod sa app, mobile app. Karon agbat-agbat na ang Lazada o Shopee. Pero based sa record, number 1 ang Shopee, ikaduha ang Lazada. Ug karon ay bag-o ni apas, ikatulo, TikTok Shop. Tan-aw na to kung makaapas ning TikTok sa duha ka e-commerce giant sa Lazada o sa Shopee. Sunod na mga bulan o sunod na mga tuig. Ikaw asa ka nag-online shopping ron? Lazada or Shopee? Asa imong ganahan? So maora to. Lazada, Shopee, the best. Hantod sa sunod, kaon sa ko. Bye. And follow for more.